Sigi, palihog, malindo ka tanan. Manalangin ka ni mo sa tapnas sa kasubong saling lamang magdalag mo subang ang kahaya kayang Diyos manginata sa ngalan samahan, sa anak, sa Espiritu Santo. Amen. Mga igsoon, mayong gabi, kaninyong tanan. Mayong gabi. Karong gabi yun na, ang mga alagad sa Birhen sa Rigla, National Shrine, inubanan sa mga kabanay, mga kaparintihan, mga kahigalaan, nga miunong ni maong kasubanan, kita karong maghalad o kiniusa nga pag-ampo, alang sa kapahulayang dayon sa kalagsa itong igsoon nga si Brad Dindo Limpango nga miyuna na kanato ngadto sa itong labaw na makagagahong. O sa ngalan sa itong Ginoong Jesucristo, ang iyang grasya, gugma o presensya, maanahin ni uban kanato. Sa itong pagsugod, nining atong bihilya, isip katauhan sa Dios ato karong hiusahon ang atong mga pagampo uban sa pagampo sa mga santos ug masaligon kita nga nining buhat sa pagtuo atong mabayaw ang atong mga pagampo alang sa kalag sa atong igsoon nga si Brad Dindo Limpango ug sa tanang nangamatay nga ang kaluoy ug kapasayloan sa ilang mga sala mangko nila ug mahitipon sila sa pagpuyo uban sa itong Ginoo o sa mga santos dito sa langit. Ugalang usab sa mga kabanay nga nagbangutan nga ang Ginoo muhupay sa inyong mga kasakit o kagulanan o magdanag kaninyo sa kalipay sa kinabuhing tunhay. O ganun mandam kita sa pagsaulog sa pulong sa Dios, mga kitag pasaylo sa tanantang mga sala, muhilom kita sa makadiyot aron pagsusi sa kanantang mga sala, batok sa Dios ug sa atong isig katao. Atubangan sa Dios atong angkunon nga kitang tanan, mga makasasala, busa moingon kita, nagakumpisa ko sa Dios nga makagagahom sa tanan,
O kaninyo mga igsuon, kay nakalapas ako kakuyamot sa unahuna, sa pulong, sa buhat. Kung sa wala pagbuhat sa ngayon ng buhaton, kaya akong sala, akong sala, akong katong sala. Busa, nagamuyo ako kay Santa Maria, kanunay ulay, sa tanang mga anghel o mga santos, o kaninyo mga igsuon, aron ninyo akong iampo sa Ginoo na atong Diyos. Sa tanan o pasahiloon na nga itong mga sala dadun kita niya ngadto sa kinabuhing dayon. Amen. Magampo kita. Ginoo, dungga ang among mga pagampo o kaluyi kami o ang among igsuon nga si Brad Dindo Limpango nga imong gitawag gikaning kinabuhia. Dawata siya tipon sa imong mga santos diha sa gingharian sa kahayag o kalinaw kini among gipangayo. Pinagi ni Hesus Kristo among Ginoo. Malingkod ta mga igsuon. Ang pagbasa sa kasulatan gikan sa sulat ni San Pablo ngadto sa mga taga-Roma. Mga igsuon, walay usa ka nato nga mabuhi ug mamatay. Alang sa iyang kaugalingon, kung buhi kita, ang atong pagkabuhi alang sa Ginoo. O kung mamatay, mamatay usap kita alang sa Ginoo. Busa buhi o patay, iya kita sa Ginoo. Si Kristo namatay o nabanaw aron mahimo siyang Ginoo sa mga patay o mga buhi. Kitang tanan, muatubang raon niya sa Dios aron hukman niya. Kay nasulat man, nagingon ang Ginoo. Tungod kay buhi ako, muluhod ang tanan sa akong atubangan. Ug ang tanan magtay sa Dios. Sa ingon ni Ana ang matabusan kanato maghatag unyag husay sa Dios may tungod sa iyang kaugalingon. Mao kini ang pulong sa Ginoo. Salamat sa Dios. Salmo Repulsoryo atong tubag. Ang Ginoo o nga kung kahaya o nga kung kaluwasan. Ito usapon pala yun. Ang Dino o nga kung kahaya o nga kung kaluwasan. Usa ka putang ang akong ipangayo sa Ginoo, kini ang akong ipangandoy nga magpuyo ako sa balay sa Ginoo, sa tanang mga adlaw sa akong kinabuhi. Ang Ginoo
Ginoo, pataling hugi ang tingog sa akong pagtuaw. Kaloy ako o pamatiya ako ang imong naong o Ginoo. Akong gipangita ang imong naong ayaw tagua kanako. Ang Ginoo maong akong kahaya, ugong akong kaluwasan. Nagato ako nga makakita ako sa kayo sa Ginoo, dito sa yuta nga buhi. Pabuta ang Ginoo pagmalig-on, dasigang mong kasing-kasing. O pabuta ang Ginoo, ang Ginoo maong akong kahaya, ugong akong kaluwasan. Pahulay nga dayon ihatag kaniya Ginoo, ugang kahayag walay pagkapalong mudan agkaniya. Ang Ginoo maong akong kahaya, ugang akong kaluwasan. Palihog manindo, tumatumalito ng agad sa inyong ninyo. Ulong mo, o Ginoo, magligunong ta sa mong pagtuon. Agaga ka kami sa pagtuman sa imong mahal na kasuhan. Ang pagbasa sa Santos nga Ebanghelyo sumala ni San Lucas. Mayaon ikaw, o Ginoo. Niadtong panahona, miingon si Jesus sa iyang mga tinun-an, pangandam kamo sa bisan unsay mudangat. Binagsak ugot ang inyong mga bisti diha sa hawak, ug binagkutan ang inyong mga suga samag mga sulbuon nga nagula sa pagbalik sa ilang agalon gikan sa kumbira sa kasal. Inigabot niya ug inigtuktok, ablihan dayon nila ang putahan. Bulahan ang mga sulbuon nga makaplagan sa ilang agalon nga nagtukaw ug nagandam. Sultihan ko kamo nga mag bukas siya ug magpalingkod kanila sa kananan ug magsilbi kanila. Ug bulahan sila kung hikaplagan niya nga andam bisan kung maabot siya sa tungang gabi'i o lapas paniini. Ug timan-i kini. Kung ang tagbalay na hibalo pa kanusa siya maabot, maabot siya sa takna nga wala ninyo siya paabota. Mga igsoon, ang Ebanghelyo alang sa atong kaluwasan. Daigon ikaw, Kristo. Malingkota, mga igsoon. Sa makausapa, mayong gabi kaninyong tanan. Gikan sa kinahiladman sa among mga kasing-kasing, namong mga alagad, among mga pahasubo sa panay nga nagpangutan nining yugto sa inyong mga kasubanan. Kay dilitiaw nga mawad-an ta ug usa sa mga minahal sa atong kinabuhi nga mao'y nagbugtaw sa manindot nga tigbayon aron mahimo kining perfect sanctuary wrote out of desire built into memories and united countries of love and companionship. Ania sa atong atubangan,
giganoy ni kabatayon nga mao ang gitakda nga panahon siyang pagpagabuhi sa tawhanon nga kinabuhi. Kaya di manigalimod ang tanan diligayod dumalayon ining kalibutan na. Kaya ang kalibutan usa lamang kini ka training grounds nato nga mga anak ni Kristo. Kung unsaon nato pag-umon ang atong kagalingon, pinasubay sa kabubuton o kasuguan sa atong langitnon o magagagahong na amahan. Mausap kini ang ingon diha sa basahon sa kinabuhi. Diha sa basahon sa Ecclesiastes nga nagingon, dunay panahon sa pagmaya o dunay usay panahon sa pagbangutan o dunay usay panahon sa pag-alim ning tanan. God's timing is perfect. A time for every purpose under heaven. Mausap kini ang ingon sa pulong Latin na nagingon omnicid nasitor divisit. Nga sa ato pa, gawas sa kalag sa tao ang tanan nga may sinugdanan aduna usay katapusan. Ukay kabahin man kita ining kalibutan na nga giumol sa Dios gikan sa abog, mapauli isap kita sa abog. Mga igsuon ang atong lawas ug ang atong espiritu kay gipanagiyaman kini sa atong langitnon ug makagagahom nga Dios, mapauli kini ngadto kaniya. Ug kun unsa man ang atong kahimtang sa atong pagkatao ning kalibutan, natao tang hubo, mapauli sa tanga hubo. Mga igsuon sa laktod ang tanan nato nga gipundar ning kalibutan. Matur pa sa Dios, kung nagpundar ka, daghang bahandi, daghang mga salapi o dungog, gahom. Matur pa sa Dios, sagbot kini dito sa iyang gingharian. Urdo, kining tanan, ilabi na ang bahandi, nagkinahanglan ta ni mga igsuon sa atong tawanon nga panginahanglan. But not to the extent kamauni mugaong diha sa taksa-taksa na ito kakinabuhi. Kay kanantanan, gihimo sa Dios arong gamiton, dili ang bahandi mo yung gamit sa tao. Mamagani sa Santos nga Ebanghilyo ka ito karong nudungog, gipasidanan kita sa Dios sa pagpangandam sa itong kagalingon. Aron takos kita mudawat sa ganti o himaya nga giandam sa Dios dito sa iyang gingharian nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Ug manay angay natong pamalandungan mga igsuon mintras gihatagan kita sa Dios sa paghanggap sa hangin sa kinabuhi. Ato ning gamiton diha sa pagpakita nato kung unsa nato kamahal ang atong Ginoo diha sa atong kinabuhi. Kay kung mingon usab kita ay gugma man ko sa Ginoo brad. Mauni gingon diha sa unang sulat ni San Juan, Uluhan 4:20, unsaon man imo pagpakita sa imong dakong gugma sa Dios, nga wala ka man mahigugma sa imong isig katawo, mao nga mingon ang Dios, bagakon ka. So diha diay sa atong pagpakinglambigit, diha sa atong kasilinganan, sa atong isig katawo, diha sa katilingban nga atong gipuy-an, mauni gabayan nato mga igsuon aron usab kita malambigit ngadto sa atong langit nun o makagagahom nga Dios na mo'y katuyuan gayod sa Dios na nung gibutang talinining kalibutan aron kita makapalambigit ngadto kaniya o diha usab sa atong pagpakiglambigit sa atong isip katao mo'y giingon sa Dios mo'y atong puhunan aron kita mahidangat gayod sa luna nga gitagana sa Dios dito sa iyang gingharian. Ug ato usab kining gabayan mga igsuon sa duha ka importante gyud bililhon nga kasuguan nga gihatag sa Dios kanato. Din ang una niini mao nga atong higugmaon ang atong Dios labaw sa tanan ug atong higugmaon ang atong isig katawo
sama sa atong pagigugma kaniya o kanato mga igsoon. Maman gani kita giauha gayud sa pagpakli diha sa pasahon sa kamaturan diha sa Biblia, Bible. Unsa man ning Bible, Bible. That is the best insurance before living on earth. Mao ni ang pinakabililhon nga kasiguruan sa dili pa kita mutaliwan nining kalibutan na nga usahay atong lang ibutang sa kaban mga igsuon. Gabayana sa atong kaluwasan ug angay na natong isilsil sa tagatagsa nato kalimpatakan nga ang pulong sa Dios mao gini magganoy nato padulong sa kahiusahan sa atong langit noon o makagagahong na Dios. Busa ato na siyang basahon sa matag adlaw ato ni ibutang gayud diha sa tagsa-tagsa nato kaksing-kasing kay sa gayon ko na mao ni magganoy nato padulong kaniya mga igsuon ang iyang mga pulong. O ato gayud kining buhaton kay kun ang pulong lang magsitag basa sa Biblia apan wa nato buhata ang atong nakatunan munig ingon ang mga pulong do not open the door for such an encounter but living the words is the most important mga igsuon. Munig ingon sa usa ka makiadmanon nga si Salos siya ingon faber es quisque fortunis vi, nasa ato pa kita ang naghimo o nagambalay sa atong kaugalingong kapalaran. So kita dai mismo mga igsuon, diha sa atong mga maayong buhat, diha sa mga nindot nga panag-ingna nato, diha sa atong kasinglanganan, mo ni mo ganoy usab nila mga igsuon sa ipabuhat sa Dios kanato. Kaya mo ni gingon sa pulong Latin, verba en speransid acta trahon. Ang mga pulong makadanag, apan ang maayong panag-ingnan makadani sa uban. So diha diay sa atong mga manindot nga buhat, atong mga makugihon nga buhat, diha sa atong pamilya, mauni ang maghatag sa atong mga kaigsunan na naapa sa dagtong sa pagtuo na sila magiyahan, pinaagi sa atong mga maayong pagtulunan, kahimanan kita sa Dios mga igsuon diha sa pagbuhat o mga iyong buhat aron ang uban natong mga kaigsunan madani nato pinaagi sa atong mga pinuhatan. Ang ato lamang mahimo sa atong igsuon nga si Brad Dindo Limpango mao gyud ang timos ug tiunay nga pag-ampo mao nga ni aming mga alagad nangulo sa maong kasarugan sa pulong kay kini mao'y mubayaw sa atong igsuon ngadto sa gingharian sa atong Ginoo. Mo ni gingon diha sa 2 Makabiyo, uluhan 12 tudling 45 nga ang pag-ampo sa taong buhi dako kayo ikatabang sa tao nga mitaliwa na nining kalibutan na. So mao nay atong buhaton sa matag adlaw nga ato siyang iampo sa kanunay aron maangkon ni Pradindo Limpangog ang luna nga gitagana sa Dios dito sa iyang gingharian nga mao ang kinabuhing walay katapusan. Amen. Palihog manindog mga igsuon. Magampo kita lang sa itong igsuon nga namatay ngadto sa itong Ginoong Hesukristo nga mingon, ako mao ang pagabanog ang kinabuhi. Ang tao nga nagatuo kanako, bisan tinuod mamatay, mabuhi. Ug ang tanang buhi nga nagatuo kanako, dili gyud magantos kamatayong dayon. Atong tubag atong gantahon. Ginoo, mihila ka sa kamatayon si mong pinangga nga Lazaro. Upaya kami sa among kaguol.
magampo kita sa Ginoo. Gibanha mo ang nangamatay, ihatag sa tungigsuon ang kinabuhing tunay. Magampo kita sa Ginoo. Gisaad mo ang paraiso sa nagbasol nga kawatan, dat akining among igsuon sa kalipay sa langit. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi, nangamuyo kami kanimo. Sa pagbunyag niya, ang among igsuon giugasan o gidihog sa lana sa kaluwasan. Tipon sa imong mga santos, himuha siya nga mahiuban kanimo. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi, nangamuyo kami kanimo. Sa imong lawas ug dugo, siya gilikon. Hatagi siya ug luna sa imong gingharing langit nun. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi, nangamuyo kami kanimo. Gaana ang among kasubo tungod sa kamatayon sa among igsuon. Ang among pagtuo maghimo unta among kaupayan o ang kinabuhing tunay among kalauman. Magampo kita sa Ginoo. Pataling hugi, nangamuyo kami kanimo. Magampo kita. Makagagahom nga amahan, tunhay nga Dios, patalinghugi ang among mga pagampo alang sa among igsuon nga si Brad Dindo Limpangog nga imong gitawag gikan ining pinabuhia nganha sa imong langitnong pulianan. Hatagi siya kahayag kalinaw o kalipay. Pagaya siya nga way mahitabo kaniya latas sa mga ganghaan sa kamatayon o papuya siya sa dayon uban sa imong mga santos diha sa kahayag nga imong gisaad kang Abraham o sa tanan niyang kaliwat sa pagtuo. Ipahilayo siya sa tanang kadaot o unya sa dakong adlaw sa pagpamanhaw o pagpangganti. Banhawa siya uban sa tanan mong mga santos. Pasailua ang iyang mga sala o hatagi siya gluna sa kinabuhing dayon diha sa imong gingharian. Kini among gipangayo, pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Malingkod ta mga igsuon, nga atong isunod ang pagbidita sa haya, mao naming mga alagad, musunod ang mga kabanay, kaparintihan o mga kahigalaan. Manulung ganon man
palihog manindog ang tanan. Aron magampo kita sa amahan, atong awiton ang mga pulong nga gitudlo kanato sa atong manunubos. Sakalinaw kitang tanan, Ginoong Hesukristo, nagaingon ka sa imong mga apostolis, ang kalinaw ipiling ko kaninyo, ang akong kalinaw ihatag ko kaninyo, ayaw tanawa ang among mga sala, kundi ang pagsalig sa imong simbahan, ug sibo sa imong kabubuton, hatagi kami sa imong kalinaw ug kahiusa, ikaw nga nagapuyog nagahari, hangtod sa kahangturan. Amen. Mga igsoon, kundi ani Kristo, di mangyod ni Galimod, nga sa itong panaw, nining kinabuhi ako, sahay nakahimutang kasalanan, at itong kang Brad Lindo Limpango, o siya ba hinoon nakahimog kasalanan, bato ka na ito. Nini karong tungura, mga igsoon, kung kita nakahimog kasalanan, bato ni Brad Lindo Limpango, mga itagpasaylo sa mga kasalanan, nga itong nabuhat, bato ka niya, o kung siya usab nakahimog kasalanan, bato ka na ito. At usab ihatag ang atong timuos o tiunay nga pasaylo ngadto kang Brad Lindo aron siya mupanaw nga mahimayaon nga puno sa gugma, kalinaw o panagdait. Peace be with you all. Peace Brad, peace, peace sister, peace, peace sister. Peace. Manlingkod lang tayo mga eksono, anya atong isunod ang paghalad o mga bulak, o diha sa atong paghalad o mga bulak, atong ubanan o humubo ng pag-ampo alang sa kapalayang dayon sa kalag sa atong iksoon nga si Brady. Salam.
Ginoo dawatangan ha sa imong atubangan ang among igsuon nga si Bradindo Limpango nga imong gitawag nining kinabuhi ah. Pasayloa ang tanan niyang mga kasalanan, panalangini siya sa kahayag ug kalinaw nga way katapusan. Banawa siya ug magpuyo kanunay tipon sa imong mga santos diha sa himaya sa pagkabanhaw. O Ginoo, samtang gikasubo namo ang kalit nga kamatayon sa among igsuon nga si Bradindo Limpango, hupaya kami sa dakong gahum sa imong gugma ug liguna kami sa among pagtuo. Nga siya ana-ana uban kanimo sa kanunay. Kini among gipangayo pinaagi ni Hesukristo among Ginoo. Igsuon nga si Bradindo Limpango aron mabanhaw unta siya sa katapusang adlaw uban sa tanan nga nangamatay diha ni Hesukristo.
Ginoo, sa imong dakong kaluoy, dawata ang among mga pag-ampor o labihan unta ang mga ganghaan sa paraiso alang sa among igsoon. Sa among bahin, mahupay usab unta kami sa mga pulong sa among pagtuo, hangtod mahiusa kami sa pagsugat kang Hesukristo ni atong adlaw kanusa magkatigum kaming tanan uban sa Ginoo ug sa among igsoon nga si Brad Dindo Limpango. Kini among gipangayo pinagi ni Hesukristo among Ginoo. Amen. Pahulay nga dayon ihatag kaniya og Ginoo. Ug ang kahayag gaway pagkapalo dagang kaniya hangtod sa kaharturan. Brad Dindo, padayon sa imong panaw. Og tultulan kaunta sa mga anghel ngadto sa paraiso. Sugaton kaunta sa mga martir ug dadon ngadto sa syudad nga balaan ang bag-o ug tunhay nga Jerusalem. Mga igsoon, ato karong iduko ang atong mga ulo ug atong pangayoon ang panalangin sa atong makagagahong nga Dios. Ug manalangin kanato ang Dios ang Amahan, Anak ug Espiritu Santo magpabilin sa tanang adlaw diha sa atong kinabuhi. Amen. Tapos na ang atong bilya. Mayong gabi kaninyong tanan. Hello, salamat kayo sa aming participate sa mga pag-ampo sa last nga farewell sa itong igsoon. Si Dingdo ng Limpango niya sa ngalan sa grupo sa CFD Cebu Lapu-Lapu chapter o BDR chapter ani akaroon ng among Vice Eternal Presidency Brad Paul Espinosa. Kami nga mga sakop sa CFD o samtangang alagad si Brad Paul Espinosa, siya ang chairman sa alagad sa poblasyon sa BDR. Kaming tanan may tunol sa mga pangsubo sa makausap pa sa pamilya ni Brad Gregory Limpangog sa kasakitan. Salamat kayo o may gabi kanyang tanan. Daghang salamat sa mga nintambong alang sa katapusang bihilya sa akong pinalang karamahan. Daghang usap salamat sa mga ding comments sa Facebook, sa ilang ni istorya na ko sa personal. Salamat sa mga nitabang kanamo, ni duaw yun kanamo sa ako papa. O dugang pasalamat sa mga alagad sa Birhen de la Regla. O ako mga kaubanan sa Catholic Faith Defenders, Lapu-Lapu o VDR chapter na sila gid gayoy ni Anhi para ni Papa.